mo ano ang plaza guys oh. Daghan magyapon tao guys ang plaza bisan og dili Domingo. Sagad ni Manoro di Domingo guys, mga estudyante guys. Mga estudyante kini sagad or mo bisita ang uban diha sa Port San Pedro, mga turista ba guys. Nindot at suruyan diha sa plaza. So per uno na ta guys. Una diha ang per uno. Unahan. Nan gamay per uno siya guys. So ato mata sa per 4, so diha lang tamo subay. Mga 10 minutes siguro. Abot na ta dito sa per 4. Ato sang relax ta gamay ri guys. Ano ang ano? Plaza Independencia. Per 4. Dolo naman ta guys. Sa per 3 ta mo sod guys. Tanan na to kung pwede ba ta mo sod ya. Ano to mga gipadong per 4. Pwede goro guys. Kita sa per 3 guys nga padong ta sa per 4 direta ni Hagi. Okay naman di ay. So ang barko nga Roble Joy Fall ari gid sa per 4 mo dunggo. Joy Fall hapit naman daw mo dunggo guys. Mas 4. Kani mga tiner ba ni guys. Dagko kay mga tiner ban. So manaog ta guys, ang uta na ta sa guard. Chef, nga po chef. Karang ari ni mo dong ko ang Joyful nga para niya hilongos. Oh, Nakasugaton. hindi na kasunod sir. So asap ta pwede mo kuha. At bang. Lahat bang lang? Oh, lugar ng tao ka na. Sige. So di kita ka so guys. Ari ta at banguwat ginila guys. So dagko kay mga barko guys oh. So gipa-parking ta ri guys. Kinintuhan na guys kana galingkod. Bayad goro ni siya pero kina mo dawat ni 20 ron guys. Atong tagag 20. So ka-parking naman ta manaog ta guys.